Nishin, ang tangay ko ni. Ay bumtang akpiw. Ay naman di ang inamkri. Chom laban ang itamoy ko. Ay niyam tuway kri. Adu itamag, ay bumtang akpiw. Matamgi matong ina, mahusagi kalpaw ahong manay. Masida, icam-camba miyoy ba ikoy na di. Karam na tamoy hong loydage. Pukjel o loydage. Mahusagi, awan bagi ijelda. Miyoy ba moy na nang suyaw rubane. Kayso kaide. Masida, nang ginaralayte. Ningsing, please. Ay bu ikaya piyo man ba? Marawli pa buwangang do. Ado may nga bigyan mo. Ado ki mahuta. Ay yung lano bagi. Ay bu tino na sabiran mo. Miyoy ba amada chay bangang bahong na deda. Ay na kayo oydana. Ay kari tiklay dana. Langon da chay gadaw ribano. Mi ama oy na. Ay na nang uyam respect tawe. Ado di. Ay naman na wapang umakakang hangjagay. Hojik siya nang ay bu nusibiba. Simatang di nang sigman na kumbira mo. Nang giwahang nugi paukum. Nang nasana hangzay. Ay na nang bunungsiba. Nungsida bagi tongzaba. Natraga mangzaba. Nangonda kari sulayte. Nang ay bu waraw haiba. Ay kang. Ningshin, please. Nang ay bumtang akpiw. Ay wakal na matam kara labang na rusu. Wakal ta ko ni kutadi. Ay siya na kang jay. Ay mitigi pitaki. Nang buyam songning kibani. Adubu, ay na nang bunusiman bagi. Ay wahim ta haikidi. Ay na nang bu taza bagi. Ay na nang bu yamlay na ngakpi kibani. Ay wahim ta hairo. Nang na ikidamak lipira kadra kanduna. Wafamse nang wanda haibani. Nang na yaning dragadi ay hairo. Kanana yaning duno. Lamlan ba ikitungin badi. Nangi pabung na suya ba? Lebo paba mahagtuga nungay na palo. Ay tamagi. The number you are calling is either switched off or not reachable at the moment. Iche, kaidano. No, no. Kaino iche, iche na tawramise. Adumaina wakal yaudaba tawgano. Babung na ingonda soidana chaigani. Iche busu babung na sauni. Lao, imong changase. Lao ba, adumaina tawno ba. Lao iche. No. Ay loy na kangi. Adubu, dadaga iga kainabadi ngamoy. Nang segi wasi tabiyo. Segi mating amta pangbiyo. Ay giwase, amta kangbiyo na. Damahin ba na aybu, yamla na laukri. Nga siga soyradi, dana aybu, amuha na ngagpiraroy.